Kristohanon? Malisod pa sabton ang kamatuoran? Gusto ka ba nga masayod kung unsa ang angayang buhaton sa adlaw-adlaw nga pagtulunan sa kinabuhi? Paminawa, oras sa leksyon. Programa nga gibuhat alang sa pagtuon sa Biblia. Maghatag kanimo og klaro nga tubag sa daghang mga pangutanas kinabuhi. Oras sa leksyon. Imong maangkon ang suod nga relasyon, ikaw ug ang Dios. Lunes hangtod Biyernes, alas 6 sa gabi. Magsusi, magtuon, kinabuhi nga walay limbo. Oras sa leksyon, ug karon, aniya ang imong alagad. Mayong gabi kanatong tanan, mga kapaglaom, og sa tanan nato nga nagtan-aw sa Facebook, og sa atong mga pinalanggang listeners dinhi sa 106.8 Radio sa Paglaom. Malipayon namong ginadawat ang matag usa kaninyo. Aniya na usab kita karong higayuna sa atong programa, Oras sa Leksyon. Din atong tun-an og pamalandungan ang pulong sa Dios nga maghatag kanato og paglaom og giya sa matag adlaw. On behalf usab sa to ang Sabbath School and Personal Ministries Department, ako usab nga ipaabot ang mainiton nga pagpanimbaya kaninyong tanan nga nagapadayon sa gihapon nga nagasubaybay niini nga to ang programa. O gatong ipadayon mga kapaglaom ang pagtuon o pagsusi sa to ang quarterly lesson. Nanata karon sa pagtuon sa lesson 4 sa to ang quarterly lesson nga naguluhan, Unity through Humility. Ang ato ang memory verse makita kini sa Pilipos kapitulo 2 bersikulo 2 og sumala pa ni San Pablo. Akong basahon sa New King James Version. Fulfill my joy by being like-minded, having the same love, being of one accord, of one mind. So mao kini ang handom og tinguha sa alagad sa Dios makaigsunan nga ang ato nga iglesia magkahiusa diha sa panghunahuna sa Dios. Gani nata karon sa ato ang subtopic nga naguluhan, the source of unity, og atong ipadayon ang ato ang pagbasa sa mao gihapon nga mga teksto makaigsunan paingon sa bersikulo 3 atong gibasa ang Pilipos kapitulo 2 bersikulo 2 og atong sumpayan sa mao gihapon nga pagbasa ngadto sa bersikulo 3. Apan sa dili pa ako tamong sangpiton sa pagduko sa ato ang mga ulo alang sa magampo ta. Labing balaan mahigugmaon namo nga Dios nga naikaw sa kitasan sa mga langit, nining matahom nga kagabion. Ako magahangyo nga ikaw magaabli sa among mga salabutan samtang kami magatuon sa amo nga leksyon niining si manahona. O ihatag kanamo o Dios ang gahom sa balay espiritu sa pagsabot sa matag pulong ngamo karon nga pagadiskasan kauban sa tanan nga mga listeners, mga viewers namo nga naadiya sa kahanginan, hinaot nga ikaw magahugpong kanamo sa niusa nga gugma. Kaya amo kining gipangayo ug lauman nga pagadawaton tungod lamang sa ngalan ni Hesus. Amen. Kuna amoy balaan nga kasulatan mga pinalangga nako makaigsunan palihog kog abli diha sa Pilipos kapitulo 2 onya anhitas sa bersikulo 3. Ingon pa dinhi, ayaw na kamo pagunahuna og bisan unsas sa tuyo sa pagkabahin-bahin o sa kawang nga pagpagarbo sa kaugalingon, hinunua uban sa pagpaubos. Isipa ang uban, ingon nga labi pang maayo kaysa inyong kaugalingon. Mauni ang handom sa alagad sa Dios kanato mga kaigsunan nga dunatay gitawag nato nga panaghiusa diha sulod sa iglesia. Kinsa man ang source of unity, ang tinubdan sa panaghiusa. Kung atong tan-awon mga kaigsunan ang tinubdan sa nga mahiusa kita diha sa unahuna, unas tanan
mao ang hunahuna ni Kristo. Ang hunahuna ni Kristo, mga higala, dili ang bahin sa unsay atong gihunahuna, kundili unsaon nato pagtan-aw sa kinabuhi sa Dios o sa uban. Ang unahuna ni Kristo puno sa number 1, pagpaubos. Sunod, pagtuman sa kabubuton sa amahan o pag-alagad imbis pagpadako sa kaugalingon o gugma nga andam usab mo sakripisyo. This is mind of Christ, brethren. Busa si Pablo, wala siya nag-ingon nga sundugan ninyo ang binuhatan ni Kristo. Kundili mga kapaglaom, batunan ninyo ang iyang hunahuna, kay kun mausab ang hunahuna, mga higala, sa tao, musunod dayon diha ang gitawag nato nga binuhatan. So giunsa man pagpakita ni Jesus ang iyang hunahuna, sanglit siya man ang ato nga source of unity. Atong tan-awon, mga higala, ang pagpakita ni Jesus, ang iyang hunahuna, mga higala, mao ang pagpili sa kabubuton sa Dios. Dili kay sa iya nga personal nga kaugalingon. Kung imong tan-awon ang sugilanon o kasaysayan sa didto pa siya dito sa gitawag nato nga Getsemani, gani mi bungat siya niini nga mga pulong nga nagkanayon. Dili ang akong kabubuton kundi ang imo. Sumao kini ang hunahuna ni Kristo, mga kapaglaom, total nga pagtugyan sa Dios. Ikaduha, pag-alagad usab sa uban nga walay paghulat og balos. Mao kini ang hunahuna ni Kristo, total nga pagtugyan sa Dios. Okay? So si Jesus, mga higala, sa akong gikaingon sa inyo, wala siya maghulat og balos sa panahon nga siya nag-alagad ngadto sa uban. Sa panahon sa pagsilibrar nila sa communion service, imo makita dinhi nga grabe gyud ang gitawag nato nga pagpakita sa Dios usab sa iyang kinaiya, kay mismo nga siya mao ang ilang gitan-aw nga magtutudlo or agalon, pero nagpaubos siya sa iyang kaugalingon. Si Jesus naghugas sa tiil sa iyang mga tinun-an, di ba? Mao ni ang unahuna ni Kristo, mga higala, nga diin siya nagtan-aw nga ang pag-alagad di ay dili kaulawan kundi usa kini siya kadungog. Mao ni ang atong ibutang sa ato ang unahuna nga ang pag-alagad sa uban mao day ni, mga higala, ang gitawag nato nga pagpakita sa pagpaubos atong kaugalingon. Sunod nga ehemplo nga ato usab nga maawat diha sa pangunahuna ni Kristo, ingon nga maoy ato ang tinubdan sa unity, mga higala, sa ato ang pagkinabuhing Kristoanon. Mao ang pagpasaylo bisan sa kasakit. Nimong tan-awon ang iyahang kahimtang dito sa Kalbaryo sa krus. Sa panahon nga siya gilansang, di ba, miingon siya, amahan ko, pasaylua sila. Mao ni nindot makaigsunan nga kinaiya nga atong mabatunan or hunahuna ni Kristo nga atong mabatunan sa atong kinabuhi. Ang hunahuna ni Kristo puno gyud sa kaluoy ug puno sa grasya. Ang pangutana, mga higala, sa ato karon nga pagtuon sa ato ang leksyon dinhi sa Philippians chapter 2 verses 3 to 4, what practical steps does Paul urge to have unity in the church? So unsaon man nato, mga higala, nga magkahiusa usab kita dinhi sa ato ang iglesia. Ang pinakaimportante, mga higala, mao ang pagbaton sa hunahuna ni Kristo.
Unsaon man nato pagbaton sa hunahuna ni Kristo? Number one, pinaagi sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios, mga higala, mao kini ang mag-usab sa atong pangunahuna. Romans 12 verse 2. Ikaduha nga punto, pinaagi sa pag-ampo adlaw-adlaw, tungod kay ang pag-ampo nagpakita kini sa pagpaubos sa atong kaugalingon og naghatag sa unahuna sa Espiritu Santo. Ikatulo nga bahin, mga higala, kung unsaon nato pagbaton sa unahuna ni Kristo, pinaagi sa pagpili sa pagpaubos matag adlaw. So dili kini automatic nga pagpili, mga higala, kundili usa kini ka paagi nga diin kita makahimo sa pagpili sa maayo, pinaagi sa pagpaubos sa atong kaugalingon adlaw-adlaw. Ingon anion nato pagbaton sa hunahuna ni Kristo. Karon, mga higala, kung tan-awon nato kung sa kini nga hunahuna ni Kristo, ang pag-aplikar sa iglesia kini nga hunahuna ni Kristo, mga higala, kung ang tanan adunay hunahuna nga sama ni Kristo, mawala ang panagbangi sulod sa iglesia. Ikaduha, mga higala, mawala ang garbo o sunod, malikayan usab ang panag-away. Sa diha nga ato ning i-aplikar sa ato ang kinabuhi, ingon nga mga Adventista, sulod sa ato ang iglesia, mga higala, ato ning mabatnan kining gitawag nato nga unity. Tunatay kalinaw, unya gugma sa usag-usa, ato usab ning masinati sulod sa ato nga iglesia. So ang pagkahiusa sa iglesia magsugod yun sa hunahuna nga sama kang Kristo. Dili nato na kalimtan, mga pinalangga nako nga mga kapaglaom. So mao na importante nga atong mabatnan, tungod kay siya maoy practical nga sulundan nato nga diin kita magkahiusa sulod sa iglesia. Another thing nga ato ang matun-an, mga higala, nga mga practical nga mga lakang sa panaghiusa, naa nato mabasa sa Pilipos chapter 2 verses 3 to 4. Aron makabaton kita niining panaghiusa, mga higala, sa ato ang iglesia, si Pablo naghulagway mahitungod sa pagpaubos. Unsa nga pagpaubos? Pagpaubos sa hunahuna. Gani miingon siya, ayaw pagunahuna nga mas labaw ka kaysa uban. Kay daghan sa tuwag iglesia, makaigsunan, nga nagunahuna sila nga mas labaw sila ngadto sa uban. Mao na nga dili sila motagad, tagas kayong mga garbo, tagas pagyud kayo silang mga ego, way pagpaubos sa kaugalingon. So dili kana mao ang ato ang ikinabuhi, kundili, mga igsuon, ang maayo nga ikinabuhi nato mao kanang pangunahuna nga naa diha kang Kristo. Sunod, nga hulagway sa pagpaubos mao ang pag-ila sa uban. Isipa ang uban nga mas maayo kaysa imong kaugalingon. O ang ikatulo, mao ang pagpakabana. Tanawa dili ang imong kaugalingong interes, kundili ang kaayuhan usab ngadto sa uban. Ato ning timan-an, mahigala, no? Usas sa mga importante nga ato makatunan mao ang active listening. Usa sa mga babag
sa gitawag nato nga kahiusahan mga higala mao ang dili pagsinabtanay. So ang leksyon naghatag nato og tambag. Unsa nga mga tambag? Una, likayi ang panghuna-huna dayon og tubag samtang nagsulti pa ang uban. Ikaduha, paminaw aron makasabot. Dili lang aron makatubag. Sulay pagod og pagtan-aw mga higala sa mao nga sitwasyon or sa mga punto. Di ba imong makuha ang point of view sa laing tawo? Mauna ang angay natong himuon, ha? Active listening. Og sunod mga kaigsunan nga mga punto nga ato makatunan sa ato ang leksyon niini nga kagabion, mao ang Espiritu Santo. Siya ang ato nga tinubdan usab igsuon sa gitawag natong panaghiu sa sulod sa iglesia. Gitawag nga unity of the Spirit. Ephesians 4 verse 3. Ang Espiritu Santo mga higala, siya ang nagahatag og kalinaw nga nagbugkos kanatong tanan. Pagkanindot yun kayo. Ang kahiusahan nagagikan usab sa pagkaila sa anak sa Dios. Ang pagtuon sa kasulatan o pag-ila kang Kristo mao kini ang yawi aron magkahiusa ang atong pagsabot o pagtuo mga pinalangga nako nga makapaglaom. Importante na nga ato ang makatunan sa tong leksyon. Sunod nga atong makatunan mao ang pagpamalandong nga pangutana nining ato ang leksyon karon nga kagabion. Ang leksyon nagtapos sa pagpangutana. Unsa nga matang sa pagpakamatay sa kaugalingon or death to self. Ang gikinahanglan aron unahon ang uban. Kini nagpasabot nga kinahanglan natong isalikway ang atong garbo aron tinuod nga makaalagad kita sa atong isig katao. Unsa man di ay mga higala ang matang sa pagkamatay sa kaugalingon or death to self. Ang gikinahanglan, ang pagkamatay sa kaugalingon dili pasabot nga mawala ang imong pagkatao kundili ang pagbuntog sa imong garbo. Kining garbo mao ning pride or ego sa tao. Mao kini mga higala ang pagbiya sa I am right attitude. Usahay mamatay kita sa atong kaugalingon pinaagi sa pagdawat nga dili sa tanang higayon kita ang sakto. Usahay mo ingon ta sakto ko. No? Mao na nga di ta maminaw ngadto sa uban. Di ta maminaw og mga ideya sa uban. Mao na sa igsuon nga dunay kagubot sulod sa atong iglesia. Kay taas ra kaayo ang paglantaw nato sa atong kaugalingon. Mao na nga ato lang biyaan kanang pulong I am right attitude. Sunod nga ato ang hinunduman mga kapaglaom mao ang pagpildi niining kahakog. Imbis nga ako ang una, ang mindset mahimong kita una o ikaw una. Mao na ang importante nga atong sabtan. Sunod mao ang pagdumili sa pagpanimalos. Kung sakitanta ang natural nga instinct sa tao, mao ang pagbalos. Ang pagkamatay sa kaugalingon, nagpasabot kini mga higala sa pagpili sa pagpasaylo. Pagpasaylo, pagkagwapo. Imbis nga makig-away.
Imbes nga makig-away. So unsaon man nato karon pagkat-on sa pag-isip sa uban nga mas maayo kaysa atong kaugalingon. Lisod kini buhaton mga higala sa atong kaugalingong kusog. Apan mahimo kini pinaagi sa pag-ila sa atong kaugalingon nga kahuyang. Kung kabaluta nga kita makasasala sabta mga higala, og nanginahanglan sa grasya sa Dios, mas dali natong masabtan og respetuhon ang uban. Di ba? Sunod, mao ang pagtan-aw sa image of God. Image of God. Pagtan-aw sa imahe sa Dios sa uban. Tanawa ang imong isig katao. Isip usa ka binuhat nga gipakamatyan usab ni Sus. Kung bililhon siya mga higala sa Dios, kung bililhon siya sa Dios, bot pasabot nga alang usab kanato, bililhon usab siya. Mao na nga importante kaayo nga matagaan pod nato siya og dako nga importansya sa atong kinabuhi. Ang ikatulo nga pangutana, base sa tuang pagtuon sa atong leksyon ini nga kagabion, unsa kaha ang kausaban sa atong mga relasyon kung kining tanan atong mabuhat? Kung ang tanan mga kapaglaom magpakita og pagpaubos, una, mawala ang strife away. Strife away. Kadaghanan sa away sa pamilya or sa ato ang iglesia, magigala, nagagikan sa garbo. Kung naa may pagpaubos, dali rapod ang pag-ariglo. Sunod, kung magpakita tas pagpaubos, mas lalom nga pagsalig. So kung makita sa mga tao nga tinuod kang nagpakabana sa ilang interes, mas mosalig sila kanimo. Amen? Sunod. Sunod nga pagpakita sa pagpaubos, mao ang tinuod nga community. Ang atong iglesia magigala mahimong safe space. Diin ang tanan mobati nga gidawat o gihigugma bisan sa ilang mga sayop. Maunay atong timan-an sa ato ang pagtuon ining ato ang leksyon. So ang tinuod nga kahiusahan mga higala mao ay ang magsugod kon ang matag usa kanato andam nga mopaubos sa atong kaugalingon nga kinabuhi. Dili tungod kay wala tay bili, kundi tungod kay mas gihatagan natong bili ang atong relasyon o ang atong gugma ni Kristo kay sa atong kaugalingon nga garbo. So hinaot mga higala nga ang ato ang hamubo nga pagtuon sa mga punto ining ato ang leksyon ining kagabion. Daghanta og nakatunan og daghanta nga natun-an nga diin ato usab maaplikar sa ato nga kinabuhi o maaplikar nato diha sulod sa iglesia sa pag atiman usab sa mga katawhan sa Dios aron nga ang kalinaw, kahusay, panagiusa alang sa padayon sa buhat sa misyon ni ining iglesia makaigsunan. Dili mahimong babag kundili kini mahimong magmalampuson. So dili na gyud mutugot ang oras sa ato ang panag-uban sa kanginan. Ako temporaryong manamilit apon mobalik ako sa sunod higayon sa susamang takna o programa og sa ngalan sa kinatibok ang puwersa sa Hope Channel Northern Davao Mission sa ato ang administrator og sa tanang department, directors sa Northern Davao Mission Office, and most of all, Jesus Christ the Great Provider, the Divine Executive Producer. Sa gihapon,
Kini ang ubos ninyo nga higala o alagad sa kanginan, Pastor Julie Sabado Esteban, kanunay magaingon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw o pagsuporta sa atong programa. So samtang kita magapadayon sa pagbiya sa paglaom, nga ang Dios mobalik hangtod sa sunod higayon na usab, dinhilang sa oras sa leksyon. Mayong gabi kanatong tanan. Mga minahal namong mga kapaglaom, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. O sa ngalan na lamang sa kinatibuk ang puwersa sa Hope Channel Northern Davao Mission, kami mainitong nagapasalamat sa inyong walay buas nga pagsuporta o pag-uban kanamo. Hinaot nga ang atong mga naisikutan karon nakahatag kaninyo og kahayag, kadasig ug paglaom. Hangtod sa sunod natong panag-uban, amping kanunay ug padayon sa pag-alagad sa Ginoo. Kini ang inyong programa, Oras sa Leksyon, nga magapadayon sa pagdala og tinuod nga mensahe sa gugma, paglaom ug pagtuo. Padayon lamang sa pagkinabuhi nga mas nulundon ug ang Dios magapanalangin kanimo.